Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tao niining panahona. Sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado. Usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kami huni sa kasal alang kaninyo apan wala kamo mosayaw. Miawit kami alawiton sa paglubong apan wala kamo manghilak. Si Juan mianhi nagpuasa siya ug wala mo inom og bino ug ang tanan miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom ug ang tanan nag-ingon tan-awa ninyo kining tawhana. Ulit ug palahubog siya ug higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Kristo naghulagway sa mga tao sa iyang panahon. Niya ang nahitabo wa gyud magkahiusa ang katawhan. Ngano man tungod kay kuwang sila sa gitawag natog gugma sa pagpaminaw sa iyang isig katao. Kasagaran nato mo ni atong problema. Ambot sa inyong balay ug wa ba mo maproblema ani nga kanabitawng di ta ganahan maminaw. Kani mga membros panimalay maoy dili kayo magtabi kaysa may atong ikatabi kayo. Kanang mga higala nato, kanang atong mga igagaw, kanang mga higala, mga barkada, bahalag magbuntagay tabi. Pero kana na ganing membro gyud panimalay, hasta wagi lami istorya kausarang naglungag na mo, wala gi mo manglungag. Nara, wagi manglaba, grabe naman sa ninyo. Bugtok des naong adto, lain-lain dayong dadon. Di gyud kay suod ang kaning managsuon. O dili lang kay managsuon kanang kuyog gyud nimo ba di mo magkasuod. Ambot ngano na ang imong suod kadtong wa diha kayo. Kanang mao bitan aron kaning cellphone ba and kaning Facebook, kaning internet tuwa magyampungad ang mga bata, mga batanon, apil na sa tiguang, apil na sa ding nagwali, adto magyampungad dito. Di kay taganahan makigistorya ani mga tao nga naa sa tong palibot usahay magsigirego ning pabaga. Pero dili gyud magtinagdanay di iyang cellphone ang usa sa dito saghid sa diri naa siyang cellphone. Ngano man na mauna siya ang kinaiya sa tao. O given na gina kinaiya na gina nato. Mao na kung gusto tang mosunod ni Kristo ang iyag yung unang ihangyo ingon day na siya kalimti ang imong kaugalingon. Mao nang ayaw sunda ang imong kaugalingon kay ang Ginoo naa siya style. Kung sa may style sa Ginoo lahi sa style sa tao. Muna usahay di siya moinom og bino, di siya palahubog, usahay sad palahubog sad siya, usahay kamao sad siyang musugal, kamao sad siyang mutipon sa mga makasasala. So pasabot kung ato nang kalimtan ang atong kaugalingon ang mahitabo pirmi na natong tagdon ang mga tao sa atong palibot. Dili ba ta mahimong choosy kanabang magpili kay usahay gud mahimot ang choosy kay ang ato man kaugalingon ang atong tagbaon. Pero si Kristo mura siya nagbutiyag siya ba nga dunay panahon nga ang iyang barkada mga makasasala, naasay panahon ang iyang barkada mga balaan, naay panahon nga makigjamming siya sa mga
tao nga di mo tuo Ginoo, nasa panahon nga siya ari sa mga biyata kanang sige nalagampo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo karong adlaw, nagkanayon nga ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Kung magsunod tas Ginoo, ang atong kinabuhi hayag. Unsa may mahitabo kun hayag, makakita ka sa imong palibot. Karon unsa man ning ato rong pagmisa ron, hayag o ngit-ngit? Hayag. Mo nakita mo nako no. Kita. Diha bitay nagpa-picture nako dito sa ako bang naagian ba? Pader, picture ta pader. Sige, picture time siya. Lahi lagi day ka pader no, kung aktual, mas gwapo gid ka sa aktual. Ako, tingnan yun. Nahiyagan lang. Nahiyagan ba? Ako, ay, di na tinuod oy. Maura gyapon, tiguwang ragyapon eh. Maura ninyo nakita. Tingali karon nalingaw lang ka kay naaman ko dire dool nimo. Nya, selfie-selfie ta. Pero magkuyog na sad ta. Na hindi na sa kunin mo tinggan siya, hindi sad pa dire nako na driver nako ay asa man na magtingog nako panagsara kayo asa ta dir ana ra kumana na wala di ganahan oy ako na makuyog nako sa kumbento kabuang maganiglikay kamo sige mo pangita kay sigig selfie na makuyog nako dito ay lipay kay wa ko dito ngano man tungod na kay atong kaugalingon atong gisunod si Kristo di mag-agad og ganahan ba si aning tawhana o dili unsa may iyang ganahan nga mohigugma kos batag tawo muna nga gihandom nato gipamalandungan nato karon giunsa pag-anhi sa Ginoo sa kalibutan aron iya tang luwason pag-anhi niya gipili niya ang kanang di gyud ganahan sa tawo nga kahimtang. Una, nataw siya sa pasungan. Siya ka na mataw katipon sa mga hayop, di taganahan gidana. Pangutana mo diag ato mga barangay health workers, maayo ba na nga ang bata ang ipakataw? Naman tayo bago diring natawhan og bata. Ganahan ka na siya, ngayang anak na ipanganak sa kananan sa hayop. Di oy. Pero si Kristo mo iyang giagian makapili gud unta to siya Ginoo gud to siya gud nganong di ato siya magpakatao sa rayna og sa hari nga mga gamhanan kayo nganong diri magid siyang Maria nga perting yanuha nga naman tungod kay gusto sa Ginoo nga makita nato nga way gipili ang Ginoo way siya'y pinalabi kung kaya niya magpakatao og pasungan kaya pod niyang magpakatao og palasyo mo nang kitang tanan giawhag di ta magpili sa atong unang pagbasa si propeta Isaías nagpahinumdom nato ningon siya ako ang inyong Ginoong Dios nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Ang Ginoo sige na siya tudlo nato, sige tultol nato aron atong laktan. Nya kun mosubay ta na, maglakaw na tas kahayag, naadayon ang kalipay, naadayon ang katumanan sa atong mga pangandoy. Mo bitaw na ako di man sa Dios ko perpekto kay perti man sang daghanan akong supak-supak sa Ginoo, pero galabi sa Ginoo nga maningkamot kog sunod sa Ginoo. Mo bitaw na kaning atong gipamaligya nga man lagi pamaligya no ato manang donation kaning ato mga slots ako sad palit sad ko ngano man di ko ganahan nga ako maoy nagdeal diha ninyo nya ako di sad ko mopalit pero kuto basta sa akong maabot nya naa sad taroy gitawag og kanang ikhak edad ko halad ko ato sa ning ihalad karong karong Disyembre para sa nigapon sa atong mga projects. Ang saon to nato pag-compute ang atong ikhak, mo na atong himuan og equivalent. Ang bronze edad times 1 peso. Ang silver edad times 10. Ang gold edad nimo times
100. Ang diamond, edad nimo times 1,000. Ako sad maningkamot sa kog pili sa katong labing arang-arang tong taas-taas. Naaroy ning hatag nato siya pader, di na lang ko mag-compute, di na lang sa ko mosulti sa edad, basta kining 5,000 para ni namong tulo sa akong anak mausa og akong bana og nako. 5,000 nako, okay kayo. Bisag himuon pa ning 10,000, okay kayo. Wa na lay kwentahay sa edad. Kay pwede masad kamong mga online inyo ra nang i-text namo. Nasa uban di mo compute sa edad, mo sud na lang. Okay ra. Pero inyo yung computan mas maayo. Nga naman, dunay gitawag na ato bag pagsunod sa atong computation. Hanabay intention nga dili lang nimo paundayunan unsay imong gusto, kundili pugso nimo ang imong kaugalingon nga mobuhat sa di nimo gusto pero dako kayog kalipay nga ikahatag sa katilingban og nimo. Ang tanakaron ako mosuway ko og compute og makaya ba din akong diamond tandakuan ra ba nako edad sa noon. Inyong tanaw kaya? Inyong sa kung ulo-uluhan nga makuha. 58 na biya akong edad. Sinalaga 58 times di mo pa 1,000 dako ano. Pero suwayan, istingan na nako. Basin ba day? Layo pa man sa kutob man ni January 1. Di basin pa day. Katigom-tigom ta sa atong dupa-dupa ron aning Disembriha. Kini siya ato ning gihimo tungod kay magpakita ta gugma sa Ginoo nga gihatag niya ang labing nindot para sa atong kaayuhan. Iya pagitang kisaaran na kung tumanon, matod pa din sa unang pagbasa, kung tumanon ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Pagkaninduta sa saad sa Ginoo, mo na bakob tuman ko aning ikhak basin pa day mubaha pa day sumpay-sumpayan pa itong kinabuhi pero di sa namoy kan paniguro naman sa na basta ang nindot nga atong ihatag sad sa Ginoo ang labing nindot nga pagpaminaw kaniya, labing nindot sa pagsunod sa iyang sugo, labing nindot sa atong pag-alagad sa atong katilingban sa atong simbahan tungod kay nagsunod ta sa pulong sa Ginoo dili sa kalibutan. Kay kung kalibutan atong sundon, magkabahin-bahin ra gid ta, magkaaway ra gid ta, magkabinungulay ra gid ta. Pagkapait puy as kalibutan kung kitang tanan mura natag mga amang, mga bungol og mga bakol nga di na magkasagol kayo tungod kay nagkakontra-kontra. Muna yampo sa nato ang ato rong mga politicians nga makabaton sila lipay biya ko sa uban na uban nato rong mga nidagan sa mga posisyon sa katilingban nga mahigugmaon kana bang wa sila mga taki unyag atakihon mudawat ra mukatawa ra mupadayon ra sa pagsangyaw sa iya sang plataporma kana congratulations aning mao mga politicians. Usahay ra ba di ra ba ni kadaog. So pero sagdi lang basta sila nagtuman. Nakita sang mga tao ato sa nang tanaw-tanaw nang di kay tantong palaaway aron nga magkahiusa ta. Kay ang taong palaaway iya na sa demonyo. Ang tao nga makighiusa o mohigugma mao ginay iyas Ginoo. Mao nay tuburan nga mubaha ang atong grasya, mubaha ang atong kalipay ug kalinaw. Manindog ta para sa pag-ampo sa katawhan. Uban sa malaumong tingog, hiusahon nato karon ang ato mga pangaliya diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pangamoyo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamoyo. Nga ang simbahan magsadya sa gihapon bisan sa daghang mga pagsulay nga iyang maagian ug magmalaumon sa pagpaabot sa pagbalik sa atong manunubos
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Dios magiyaunta kanila nga anaa sa awtoridad aron makatuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kaayuhan sa tanan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo, kamomot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kalag sa mga matuhuon nga mipanaw na makaambit sa kabanhawan uban ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.